For today's video guys, akong i-share ninyo ang amuang way paunsa magpa-breed sa amuang mga inahin. Sa naagi manggod natong mga upload guys is na makita dito nga medyo ubay-ubay og anak atong mga inahin. So mao na nga naay nangutana og unsay sekreto nga aron daghan og anak. Pero dili man pud sa tanang panahon guys daghan og anak atong mga inahin. Naapoy mga panahon nga nakaanak og 4, nakaanak og 7. Yan, napod tayo mga inahin nga nakaanak og 15, nakaanak og 13. So, mao nga, naay nakapangutanag unsay sikreto. Mao na among pamaagi dinhi sa among tangkal, guys. Kung pananglit nga mag-hit na ang ato ang mga inahin, manawag mi sa tag-iya sa bore para madala niya dinhi sa among tangkal. Unya, inig-abot jud sa bore, amuan ang pabarakuhan ang amuang inahin. Kung morning mag-hit ang amuang inahin, so mabarakuhan na siya morning. Muhangyo na dayon mi sa tag-iya sa barako nga ipabili niya yang barako balikan ra niya pagkahapon kay para ma-follow upan pa namo og pabarako ang amuang inahin. So pagkahapon ana guys, kung dili maabot og sayo ang tag-iya sa barako, mao na nga ako ang gisulayan nga ako lang may nagdala sa ilang bore paingon sa amuang inahin kay para ma-follow upan og breed ang ato ang inahin para sureball gyud kung dili pa pananglit dili pa kaayo to hit siya anang morning, so pagkahapon nagi tendency nga hit na kaayo siya. So mao nay among sekreto guys, bali ang among inahin nga mag-hit kaduha namo mapabridan. So chamba-chamba ra pud na guys ug butan ilahang bore nga dalon sa amoa, chamba gyud nga makapa follow up me nga kamera. Pero kung mangisog iyang bore dili na mo kaya, maghulat jud mi og ano sa maabot ang tag-iya sa bore kay siya ray mo follow up og pa breed sa ato ang inahin. So salamat kaayo guys, that's all for this video.